ang mga tanong gibuhat niya. Makaingon kita nga wala gid na sila'y murag matawag po na og kanang sa ilang pagbuhat dili po na matawag siguro walay kinabuhi na sila kay mutubo man po. Pero sa tao nga gibuhat sa tong Ginoo kumplito man gud. Na mangoy tulo ka bahin sa tao. Lawas, espiritu ug kalag. Mga igalag, mga igsuon. Ang atong Ginoo sa pagbuhat niya sa tao nakaingon gid atong Ginoo nga very good. Muna nga ang tao gibutang gyud sa atong Ginoo didto gyud sa maayo nga dapit. Didto gyud siya gibutang sa tanaman sa Eden. Ingon ang atong Ginoo sa tanang kahoy nining dapita. Sa tanaman sa Eden. Sa tanaman sa Eden. Naagi isa nga Di nyo kanon. sa panahon nga mukaon mo ni anang Kahuya. kahuya mamatay gid mo. Ang tao ni atong panahon na murag yung sa lugar pa ito lami kayo wala gid sila paghago. Tanan giandam na gyud sa tong Ginoo. Pero ni amangyoy malalangon kayo mga higalag, mga igsuon, mao kining serpente. Alas. Sa diyang niadtong panahon na ang kapikas gyud ni Adan nga maong babae murag nangita gyud higayon nga magkagawas gyud siya. Niadtong panahon na nakit-an siya sa maong serpente. Ingon ang serpente didto sa kahoy nga sa pag-ila sa maayog dautan. Unsa tao? Giingnan mo sa Dios sa panahon nga mukaon mo niini mamatay mo. Ang gistorya sa atong Ginoo sa tao gibaliktad ni Satanas. Ingon siya, tao, kung mukaon mo niini, mga buka ang inyong mga mata. Niadtong panahon na, sa pagtubag yun sa tao, sa maong serpente, nakasulod gidayon ang salak sa tao, mga higalag, mga igsoon. Mo na nga ang tao, niadtong panahon na, naanagyoy kamatayon. Kay sa Roma ang bayad sa sala, maumagyod ang kamatayon. Mo na nga ang kamatayon, wala mag-after kung bata ka. Idaran ka o tigulang ka. Kani makita na to sa minteryo, dili gyud magparya kataas ang mga gipanglubong dinha. Ngano man na tungod kay ang tao ni adtong panahon na sa dihang nakasala na naanagyoy kamatayon sa tao. Munang ni adtong panahon na ang tao doon na limitado na ang edad, mga higalag, mga igsoon. Kini si tatay 80 na. Ug atong ibase sa Salmo, 70 ra gyud tama ng tao.
Doon na limite sa diha nang nakasala ang tao. Sa dihang nakasala ang tao niadtong panahon na bisan pag nakasala ang Ginoo, wala gyud mohupas ang pagigugma sa tao. Mas Ginoo sa Hangtod pagid karong mga panahon na nahigugma pagyud ang Ginoo nato mga higalag mga igsoon. Ang pagigugma nato sa Ginoo dili gyud ordinaryo nga paghigugma. Ang pagigugma sa atong Ginoo giampingan gyud niya ang tao sa atong iglesyahanong kinabuhi, sa atong pagpakabuhi ning kalibutan. Kumusta kaha mga higalag mga igsoon? Kung klaro na ba yun ang atong kinabuhi diya gyud sa Ginoo. Kung wala pag yun ta makasiguro, ang Roma 8 nagingon, busak kamo nga naa kang Kristo dili na mga hinukman sa silong. Kung wala pagid mo makasiguro mga higalag mga igsoon, mauban pagyud mo sa maong silot nga maong linaw kalayo. Karong mga panahon na dili gyud nato ingon nga sayangon gyud ang panahon. Nasayod ta ang tuig nagkatigulang, ang mga tao nagkaidaran. Sa atong pagpakabuhi dili ta magpaabot nga ana balay ta muduol sa Ginoo, mudawat sa Ginoo kung apikin ang atong kinabuhi. Mintras karong mga panahon na baskog pa ang atong panglawas, ay gawin ninyo sayangi kining among gitanyag ninyo mga higalag mga igso. Kang Marcos nagingon, ang mutuo og magpabautismo maluwas. Ang pagtuo ra gid ay mo'y makapaluwas sa tao. Apan kung dili ta mutuo, pagahukman kita sa silot. Lisod ra bagig kayo ning hukom sa tong Ginoo, mga higalag mga igsoon. Kay kana ganing tao kung makasala, mapriso, ug dako siyang sala, delikado pud ang iyang paghukom. Ang Ginoo dili gyud ta magpaabot nga moabot gyud ang panahon nga ang kapungot sa Ginoo sama sa dalugdog mga higalag mga igsoon. Ayaw gid ninyo pagpaabuta nga kung ana ra gyud ka mudawat kung apiki na ulahi na. Karon gyud mo'y panahon mga higalag mga igsoon. Ang tao mo'y pinakaimportante sa universo. Ang sentro mao gyud ang tao mga higalag mga igsoon. Ang Ginoo nag-out ng nangimbitar pa nato hangtod karon nga kamong mga katawhan sama ba sa panahon ni Noe. Panahon ni Noe sa pagtukod sa arka, sa sinugdanan daghan pa ang ing timbaya niadtong pagbuhat. Sa kadugayan, si Noe nalagyang anak mo'y gapadayon. Ngano man to? Tungod kay ang mga tao murag ila na gyud gibibi ay si Noe. Unsa mo abot ang luno kadto ang gagatukod tong kinatumyan sa pagbuhat sa ni Noe sa arka mga higalag mga igsoon. Nahuman gitong arkaha
120 years katuig. Muna nga niadtong panahon na, sa panahon ngayong abot na ginang panahon nga gitagal sa Ginoo, ang mga tao nalisang na, nagbunok na ang kalibutan. Adtong mga panahon na giulan og 40 ka gabi og 40 ka adlaw. Mga higalag, mga igsuon, sa ato nga kahimtang karon, nindot patong sa una kay tubig man ang gisilot sa Ginoo. Karon mga higalag, mga igsoon, istoryahan mo nako. Ang isilot sa tong Ginoo mao gilang kalayo, mga higalag, mga igsoon. Ang problema kung maabsanta nilang panahon na, bisan pa siguro maggama kag underground sa ilawom sa yuta, madugtan ra kagyapo. Muna nga sa ato nga kahimtang karon, dili gid nato langan-langanon ang Roma nagingon, ang Roma 10:13 nagingon nga ang mutawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang pagtawag na day sa ngalan sa Ginoo may makaluwas sa atong mga problema. Dili kay taman ra ana, kundi dawaton po siya nato, mga higalag, mga igsoon. Sa ato nga kahimtang, lisod gyud kayo, kay ang bugna nagisgot, kung dili masulat ang imong ngalan sa basahon sa kinabuhi, itambog sa linaw ang kalayo. Magisgot ganig kalayo, mga higalag, mga igsuon. Kana nga kalayo wala pakita kakita sukad. Kanang kalayo ha unsa gid kana kadako. Wala pagyud ta kakita anang murag makita na gid siguro nimo na ang aktuha kung maabsanta ni anak. Pero kung naa nimo ang atong Ginoo, dili pa ka maabtan ni ng panahon na. Kung sa imong pagkinabuhi diyan yun sa Ginoo, sakgawon ka, mga higalag, mga igsoon. Ang wala gyud mutuo sa Ginoo, direct gito, mga higalag, mga igsoon. Linaw kalayo. Sa linaw kalayo gito sila paingon. Niadtong panahon na, kung wala gyud ka, kung magahi gyud ka, karong mga panahon na, anang higayuna, kung maapsan ka ana, imposible gyud dili mahumok ng imong pagkagahi. Lisod kayo kung anang mga panahon na, kung wala gid nimo madawat ang atong Ginoo, delikado gyud ang imong kahimtang. Ang imong yung kahimtang, makaingon gyud ko, lisod gyud kay na anang mga panahon na, mga higalag, mga igsoon. Dire gingon pa kay dire nga ang tao mo'y sentro sa talang binuhat. Ang iyang binuhat, gibuhat ang tao sa Dios, human niya buhata ang tanang butang. Pinaagi sa butang sa tao, lahi sa ubang binuhat sa diyang gibuhat sa Dios ang uban. Mauna nga ang tao, lahi gyud kayo sa pagbuhat sa Dios sa iyang unang gibuhat. Kaysa Genesis 1:1 nagingon gani didto,
nga sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Lami kayo ang entrada, mga higalag, mga igsoon. Pero sa dihang ang tao nasipyat lang, mauna kahimtang sa tao nga duna nagyoy kamatayo ng tao. Mauna nga nagkinahanglan yun ang pagdawat sa tong Ginoo. Dili magyud lisod, mga higalag, mga igsoon. Kung musugid lang ka sa imong mga sala, kung mudawat lang ka sa Ginoo, ang Ginoo andam gyud nga mupasaylo o mudawat nato, mga higalag, mga igsoon. Sa ato nga kahimtang, nagkinahanglan gyud ang tao nga doon na gyud mga paghinulsol. Ang paghinulsol dili pagbasol, kundili pag-usab lang sa atong hunahuna. Kung sa imong hunahuna karon wala pa kakasiguro, hunahuna agad unyang gabi karong matulog ka, tawag gyud ang Ginoo, imo gid siyang matagamtaman kung unsa gid siya nga muduol gid nimo. Salamat gid kay Ginoo ning taknaa nga dili pagyud ulahi ang tanan. Kay nag-ingon pa gani ang unang Korinto 15:45 nagingon dito nga kung hain gani ang Espiritu sa Ginoo, atuasab ang imong kaluwasan. Mga higalag, mga igsoon, nagkinahanglan gyud ang Ginoo nato. Ang Ginoo nakahibalota nga mubalik siya, dili na gyud madugay. Bata-bata pa ko, moingon kitong nagtudlo nako nga duol na mubalik ang Ginoo. Karong hingkod nako, mga igsoon, singwinta nako kabay. Duol na gyud mubalik ang Ginoo. Mao na nga nagkinahanglan gyud ta sa ato nga pagpakabuhi ning kalibutan na. Dili gyud ta makasiguro ang Ginoo mubalik sama sa kawatan. Dili siya mukuha atong mga butang nga dili bililhon. Kung dili mukuha siya katong mga butang jud nga mga bililhon. Walay nasayon kung kanus mubalik atong Ginoo. Mao na ato gyud daang pangandaman. Ana ra ba dayta mangandam kung naana? Kato bitong panahon ni Noe, pag-abot Noe abrihe parinti bitaw ta. Unsay nahitabo? Unsay tubag? Dili ako ang nagsira, kundi ang Ginoo. Dili na ito paabuton, mga higalag, mga igsoon, nga maabot gyud ang panahon nga masirado na ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Bintras karong mga panahon na, panahon pa nga ablihan gyud nato ang atong kasing-kasing. Ang Ginoo dako gigay higayon nga musulod gyud siya sa tao. Basta bukas lang po ng iyang kasing-kasing. Salamat kay Ginoo ning kagabion nga kinahanglan gyud nga ang ato nga kinabuhi lumalabay lang, mga higala, mga igsoon.
ayaw gyud pag-abuta nga ang imong kinabuhi kung moabot na gyud ang imong panahon, kung wala gyud ka kadawat sa Ginoo, magbasol lagi ka sa mga panahon ni Noe, nga daghang kayong mga tao. Kung sa may lang gibuhat, wala. Ang naluwas atong panahon na si Noe ra og iyang tulo ka anak. Mao ra gyud naluwas atong mga higala mga igsoon. Muna nga karong panahon na kining among pagsangyaw, dili man pug kumingon nga ari sa mua. Sa amo lang nga makapadayag gid mi ninyo. Kay moabot gyud ang panahon kung maningil mo dire sa kasangyaw, nakapadayag namin ninyo. Wala na'y paningil anang panahon na. Muna nga dire na ko taman og daghang kayong salamat. May gabi kanatong tanan.